Mactan Electric Company kon MECO may pasadaan sa mga konsumidor nini nga posibleng masinati sa sunod buwan ang pagsaka sa Bayranan sa Kuryente nunod sa nasinating line congestion. Kini human maigo ang usa sa duha ka mga transmission lines sa NGCP sa usa ka proyekto sa DPWH sa may UN Avenue sa Mandaue City. Gawas ni ini, posible usab nga magpatuman unya og rotational brownouts ang MECO sa Lapu-Lapu City ug sa Cordova karong summer. Aniya ang report. Tuyong mipatawag og tigom ang kadagkuan sa Mactan Electric Company kon MECO aron ipahibaw sa mga konsumidor ubos sa ilang franchise areas sa Lapu-Lapu ug Cordova sa posible unyang pagsaka sa Bayranan sa kuryente. Kini human maigo sa backhoe sa nagpadayong proyekto sa DPWH sa may UN Avenue ang usa sa duha ka mga transmission lines niini. Matod sa General Manager sa MECO, Engineer Gilbert Pagobo, ang kasamtangang power rate karon sa MECO nga 13.12 pesos per kilowatt-hour, posibleng musaka ngadto sa 14 pesos o 15 pesos per kilowatt-hour. Mabatyagan ang pagsaka sa Bayranan sa kuryente sugod sa January 26 hangtod sa February 25 nga electric bill. The impact of this, we are still running our numbers. But hopefully, it would not be higher than 30%. Dugang sa MECO nga karong summer, posible usab nga mopatuman sila og usa ngadto sa 2 ka oras nga rotational brownout tungod sa gipanglantawang pagsaka sa consumption sa kuryente ni anang mga buwana. Subay niini, pipila sa mga konsumidor mipadayag sa ilang kabalaka kung ugaling kini mapatuman. Matud nila kay proyekto man sa DPWH ang nakaigo sa mong transmission lines, ang ayan unta nga ang mutabang ang gobyerno ug dili ihanok ang tanang Bayranan ngadto sa mga konsumidor. We are in a situation na we are fighting for an ending increase. Naapag yun ni siya. So I think it's conflict time nga ang ERC mo intervene, ang government mo intervene ani na i-waive ang mga charges. To be honest, sir, 13 pesos right now, it's really painful and it's really hitting us operationally. So, we would like to request for inviting from ERC to really intervene on this matter. Atol sa tigom, way kadagkuan o baka representante sa NGCP ug DPWH nga nakatambong. We vehemently invited NGCP on this forum, on this briefing, so that they can enlighten us their actual plans, the solutions on how it is going to be approached. And I'm very sorry, until this morning we have not heard a positive response. Si Cordova Vice Mayor Victor Boyetago naglaraw nga mudangop kang Governor Gwen Garcia aron mo patunga ilabi na kay usa sa mga apektadong dapit ang Cordova nga sakop sa probinsya. We will pass a resolution on the part sa munisipyo, municipality to requesting the ERC sa next NGCP and the DPWH to shed light on everything para makasinabot yun. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.